Palingkod-lingkod na lang kaya hindi naman makaistorya nga dugay kaayo. Kapoy. Kapoy may istorya. Pagod ako masyado. Nagkuan na lang gud mi kanang nagsalig na lang jud mi sa Ginoo nga siya ay kuan pa unta og daghan pang higayon na anuhan namo siya, makauban namo siya nga sa dugay pa kay sa iyang sitwasyon karon sir kay dili na kay siya gakaon og kanon. Nasa tinuod lang sir naglisod jud mi sir ba kay tungod ning pandemic nato karon. Tapos sa amoang pang-adlaw-adlaw murag kuan lang jud sir ba kaning maka-harvest mi og gulay, naapoy pangpalit og pang kuan. Kumbaga pangpatawid gutom. 10 years naman siya nang naging ani si Papa, kaya lang katong mga niaging mga tuig, dili pa kay siya kaning ingani gyud nga week. Si Elmer, salamat kung mataan nimo wheelchair ang akong papa kay dakong tabang jud sa iyaha nga siya ay makagawas-gawas. Ganjud kayong salamat. Parang Gensan! Ay, mayong buntag lang. Buntag. Ay, kumusta? Mayong buntag. Oo, mayong buntag, mayong buntag, mayong buntag. Sir, daghan jud kay salamat sir sa Salamat po kayo, salamat po kayo, tay. Salamat po kayo, tay. Lakaw-lakaw, makagawas-gawas na si Papa, makalangap na sa fresh air. Salamat, salamat, tay. Box na sila yun. Panglipay Ay, grabe. Nagulo na pag yung gana. Salamat sa Elmer, sa imuhang gihatag nga wheelchair sa akong papa na sir makalakaw, makagawas-gawas na yun. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan Gensan. Puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan Gensan.